Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Sa Biblia, kung isgutan nato ang ngalan nga Lazaro o Lazaros, duha ka tawo ang kasagarang mahinumduman. Ang una mao si Lazarus o Bethany, ang higala ni Jesus nga gibuhi pag-usab gikan sa kamatayon. Siya igsoon nila Marta ug Maria ug nagpuyo sa Betania. Ang ikaduha mao ang pobre nga ginganlan og Lazaro, usab nga makita sa usa ka sambingay ni Jesus bahin sa dato ug sa kabus. Kining Lazaro sa sambingay wala gibuhi pag-usab sa kalibutan, apan gipakita nga siya gidawat na ngadto sa langit. Ang duha ka Lazaro nagdala og lain-lain nga mensahe sa ebanghelyo. Ang usa nagpakita sa gahom ni Jesus ibabaw sa kamatayon. Ang usa nagpakita sa hustisya sa Dios sa kinabuhi human sa kamatayon. Apan ang ngalan nga Lazaro gikan sa Hebreo nga Eleazar nga nagpasabot, God has helped. Ang Ginoo mitabang. Ang Ginoo nitabang. Pasabot nga ang matag Lazaro sa Biblia konektado sa tabang sa Dios. Ang ilang mga istorya nagpadayag sa kahayag sa paglaom o kaluoy sa Ginoo. O karong adlaw ang atong ebanghelyo mahitungod kang Lazaro nga gibuhi pag-usab ni Jesus. Mao kini ang sugilanon diin gipakita ang usa sa labing gamhanan dako nga milagro ni Jesus. Sa dihang namatay si Lazaro, si Jesus miadto sa iyang lubnganan og gitawag siya nga mabuhi pag-usab. Kini nga hitabo nagpakita sa gahom ni Jesus ibabaw sa kamatayon ug sa iyang gugma sa iyang mga higala. Bueno, unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, si Jesus mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Sa dihang niabot si Jesus, patay na si Lazaro sulod sa 4 ka adlaw. Ang iyang mga igsoon nagtuo nga lahi na jud ang tanan. Apan si Jesus nagdala og mensahe sa paglaom nga labaw pa sa kamatayon. Mingon si Jesus, I am the resurrection and the life. Whoever believes in me, even if he dies, will live. John 11:25. Sa binisaya pa, ako mo ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang musalig kanako bisan mamatay mabuhi gihapon. Pasabot nga si Jesus di ay dili lang maghahatag og kinabuhi kundi siya mismo ang kinabuhi. Ang pagtuo kaniya naghatag og paglaom bisan sa kamatayon. Sa atong kinabuhi daghan kitang mga deaths or kamatayon nga masinati. Kamatayon sa atong paglaom. Kanang kamatayon sa atong mga relasyon. Kamatayon sa atong kadasig diha sa atong panimbahan. Usahay murag tapos na ang tanan o wala na tay umoy gani no kanang mawad-an tag umoy diha sa atong mga paglaom. Pero gipahinumduman ta nga si Jesus mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ikaduhang punto, ang gugma ni Jesus nagpakita taliwala sa mga luha. Sa ebanghelyo makita nato nga si Jesus mihilak sa kamatayon ni Lazaro. Bisan kabalo siya nga buhion niya si Lazaro, mibati gyapon siya sa kasakit ug kasubo sa pagkawala sa iyang higala. Kini nagpakita sa iyang tinuod nga pagkatawo ug gugma. Gani diya sa ebanghelyo si Jesus mihilak. Si Jesus nibakho. Makahuluganon kayo ni nga gibuhat ni Jesus tungod kay sa iyang paghilak sa iyang higala nga si Lazaro. Nagpakita si Jesus nga dili lamang siya gamhanan kundi malumo ug mapinanggaon usab. Sa atong kinabuhi usahay maghuna-huna kita nga layo ang Dios sa atong mga kasakit. Apan ang ebanghelyo nagpakita nga si Jesus nakig-uban sa atong kasubo. Siya nakig-uban sa atong mga luha o sa atong mga kahadlok. Mao nga ang istorya ni Lazaro nagtudlo nga ang gugma sa Dios dili lamang makita sa mga milagro kundi sa presensya gayud niya. Sa dihang mitawag si Jesus si Lazaro ni bangon gikan sa kamatayon. Kini usa ka pahinumdom nga ang tingog sa Ginoo makahatag og bag-ong kinabuhi
bisan sa atong nasinati nga mga kangitngit. Ang gugma ni Jesus nagpakita taliwala sa mga luha. Story time. Nainangutanan ako, Father, unsay kalainan sa pagkabuhi pag-usab ni Lazaro ug sa pagkabuhi pag-usab ni Jesus? Si Lazaro gibuhi pag-usab apan nisinati gyapon siya sa kamatayon human sa iyang kinabuhi. Siya mibalik sa iyang normal nga kinabuhi human sa gitawag gikan sa lubnganan. Apan natapos gihapon ang iyang kinabuhi sa kalibutan. Pasabot, in short, namatay gihapon siya. Apan ang pagkabanhaw ni Jesus lahi ug labaw pagayod niini. Si Jesus nabanhaw ngadto sa bag-ong kinabuhi ug dili na wala na siya namatay pag-usab. Ang iyang lawas na bag-o ug kini nahimo nga mahimayaon. Ang pagkabanhaw ni Lazaro usa ka timaan, apan ang pagkabanhaw ni Jesus mao ang katumanan. Ang usa nagpakita sa gahom sa Dios, ang usa naghatag sa hingpit nga kaluwasan. Ang usa temporary ug ang usa walay katapusan. Ug kining duha kahitabo nagpakita sa gahom sa Dios ibabaw sa kamatayon. Apan ang pagkabanhaw ni Kristo mao ang sentro sa atong pagtuo ug pinaagi niini kita adunay paglaom sa kinabuhing dayon. Mga igsuon, mga anak sa Dios, ang ebanghelyo karong adlaw nag-awhag kanato sa pagtuo kang Kristo bisan pa sa atong mga kahadlok ug mga masinati nga mga kasakit. Siya mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi nga naghatag og paglaom bisan pa sa kamatayon. Mao nga sa atong mga pagsulay, hinaot nga mudangop kita sa iyang presensya. Ang Kwaresma baya usa ka panahon sa pagbag-o o sa pagbalik sa Dios. Bisan unsa pa ang atong naagian, ang Ginoo makahatag og bag-ong kinabuhi kanato. Og sama kang Lazaro, kita usab gitawag sa pagbangon gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag. Hinaot nga atong madungog ang tingog sa Dios nga nagtawag nato sa bag-o nga kinabuhi. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.